na. Kita niyo mo kibol-kibol dito. Ano ang mga gwapa, pugihan nga mga kwan sa GMC nagtabang sila sa pagbutang o frame si Sir GB, si Ma'am Ditsi o si Ma'am Marilyn. Ditsi gwapa, ay sexy ra may gwapa. Ay gibikel. Ay gibikel. Special flower for special child. Wow. Sumuka na gina siya na. Ano? Special. Nice your coat, sir. Spartan 73. Hab-hab na po. Ang title lang sa imong video, hab-hab na. Ato niya partner. Pansit yung basa. Ay, ha? Hello guys, pasensya nyo tayo mo sa among kwan. Among break, kay kaon yun. Tanawang mga alaga, Jim, pura buyag kayo. Morning! Magpakuha ba ni? Magpakuha ba yung dagwaya? Diya lang ikaw, ha? Mama lang kuha na mali. Oras, alas 8:20 na, mapadungan. Naka-prepare na ta. Ready na ta for office. Kasi, good morning. Sunday grind. Last Sunday dire kami ta ba? To Sunday. Oh, Sunday dire kami Sunday dire pod. Jim siya man. Wala si Jim siya. Jim siya. Good morning mga partner. We are here in GMC office Sunday time. Nami dire karon. As you can see, nagkaon na sa sponsored by Sir Ken, siyahang manok Bisaya sa Valencia. Alright. Ang sarap! Kasi may istorya. Kita na pa yung grupa na. Alright! Busy kami ni Sir Rayo or edit para sa LED wall. Happy Sunday! Sales Manager Rosie Tagumpana. Inilaw, Sinabaw, Alright! Amota. Dear the Father, the Son, and the Holy Spirit, remember this as, O Lord, and this is the gift which you are about to receive the bounty through Christ, O Lord. Amen! Be ready!